Isayra nato ang kamahinungdanon sa pagdonar og dugo ug kung pila ka tawo ang matubos nga kinabuhi pinaagi niini. Kana pinaagi sa atong pakighinabi sa Philippine Red Cross Regional Blood Center. Ang pagdonar sa dugo dali lang ang proseso. Apan usa nakakinabuhi ang imong masalbar ug mahatagan og paglaom nga mabuhi. Nindot sa pamati nga ikaw ang usa sa mga rason sa pagpitik og balik sa kasing-kasing pinaagi sa pagdonar og dugo. Apan dili tanan ang nahatagan og tsansa nga mapatas-an pa ang kinabuhi gumikan sa kakuwang sa supply sa mga dugo. Hinungdan nga walay gisayangan nga oras ug panahon ang Philippine Red Cross nga magpahigayon og mga bloodletting activities sa bisan asang dapit sa nasod. This morning mga kapuso, dungan tang makisayod sa mga benepisyo nga atong makuha niini ug suportahan ta ang ilang kausa dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Let's all welcome Ms. Christine Teves, ang representative from Philippine Red Cross Regional Blood Center. Mayong buntag, Ms. Christine. Please greet all our kapuso. Mayong buntag, Ms. Cecil. Good morning sa tanang mga kapuso nato karon nga nagtanaw sa GMA Regional TV Live. Thank you, Ms. Christine, for accepting our invitation. I understand very busy kayo mo karong Love Month. O sige, kabisihan ninyo. Kumusta ang inyong campaign? Yes, thank you also, Ms. Cecil, for having me here. Karon, padayon gihapon ang Philippine Red Cross sa mga services na among gi-offer. Nagihapon tayong mga wash programs, mga first aid trainings, mga emergency medical unit, and of course, ang atong mga blood donation activities karon nga month. Sa pagkakaroon, Ms. Christine, kumusta ang inyong blood donation drive? Pila na inyong nahipos nga dugo? Karon nga month, no, dili lang tamo hatag og kanang exact digits gyud, pero dili pa gyud siya ing anak kadaghan kay bago pa man nagsugod ang tuig. And hopefully mas modaghan pa gyud ang ato ang collection sa mga sunod pa na mga buwan para mas daghan pa gyud tag matabangan ang kinabuhi. Gani, no, usa sa mga umaabot nga campaign ninyo ug mga adlaw in coordination usab sa GMA Kapuso Foundation, mga pila ka bags inyo hang gi-expect ug ma'am? According to to our kanang previous mga collections nato sa Kapuso Bloodletting, mga 100 to 130 gyud na kasagaran. Would you say igo na for that day alone? For that day, siguro yes, pero dili man gyud anak ha daghan ang atong collection every day gyud. Usa sa mga gustong mo donar, Miss Christine, ug mga adlaw, unsa may mga requirements? For mga tao na interested mo donate og dugo, no, sa edad siguro pwede na ta makadonate kung 16 to 17 years old ta, as long as magdala tag parents consent, and 18 years old up to 65 years old pwede na mo donate og dugo. Also kanang mga nakaabot na og 50 kilograms above ang ilahang weight pwede na pod mag-donate og dugo. And how about katong mga adunay underlying conditions? Kanang mga anemic, sama na ako, o katupong mga taas og blood pressure, ug uban pa? Okay, kana siya na mga criteria sa ato na siyang dito na nato siya i-check sa initial screening nato on site kay for the katong imong gi-mention anemic, naaman tay hemoglobin check dito on site during sa atong counseling. For the blood pressure, i-check po na siya sa atong physician on site. So dili man ta makadonate og dugo kung dili gyud ta fit to donate blood gyud. Okay, so pwede gayud mamasin ug mga adlaw kay pwede ma-check ang yes, mga kondisyon. And with that, Miss Christine, unsa ka mahinungdanon nga nagapahigayon mo og mga blood donation drive sama og mga adlaw? Blood donation activities nato no very important yun na kay parehaaning Kapuso bloodletting nato kani siya naghatag nato og platform na mas daghan pa gyud tang ma-invite nga donors to join in our advocacy and campaign to donate blood to save lives. Busa, Miss Christine, unsay mga tinguha nato sa paglusad sa ato ang mga bloodletting campaign this Love Month? Okay, kani siya no nga mas makatabang pagyuta sa mga nanginahanglan kay kani manggod atong pagdonate. One donation can save up to 3 lives and your 15 minutes can mean a lifetime to others, kid. Wow. With that, Miss Christine, kaning kulangan sa ato ang dugo, unsa pay mga pamaagi nato gawas niining mga blood donation drive? Ang kakulangan ginato sa dugo, no, wala gid siya lain nga alternative kundi mo donate lang gid ta og blood regularly kay pwede man ta makadonate og blood every 3 months, dili man enough nga kaisa ra gid ta mo donate og blood, dapat regularly gyud para ang atong blood supply regular pyud siya.
ug unsa pud ang benepisyo nga makuha sa mga midonar og dugo, Miss Christine, para maengganyo gayud sila nga mo-donate? Okay. Ang pinaka-importante gyud dapat nato no na hinumduman kung mag-donate ta og dugo. Dapat ang rason gyud is because it can save lives. And ang pinaka-importante nga benepisyo nga makuha nato ani kay ang feeling of fulfillment nga nakatabang ta sa mga nanginahanglan. Pero some studies show nga ang kani daw pag-donate nato og dugo maka-reduce ni siya risk sa heart diseases, maka-reduce sa risk of developing cancer, maka-burn pag ini siya og calories, and maka-exercise sa atong bone marrow to stimulate blood production. Kana mga kapuso, ubay-ubay gayud ang mga benepisyo nga makuha sa mga mo-donate o hinaot nga magkita taugma sa ato ang kapuso bloodletting activity. Busa, Miss Christine, gawa sa kakulangan sa supply sa dugo, no? Sa pay mga dagkong hagit ninyo karon sa Philippine Red Cross? Sa Philippine Red Cross, gyud amo ang mga services nagpadayon gihapon, pero kung dirita sa blood service ang amo jud pinakadako gihapon nga challenge is mas daghan gihapon ang mugawas nga dugo kontra sa mosulod, pasabot mas daghan gihapon ang nanginahanglan compared sa mga donors nga ganahan mag-donate og dugo. That's why ang kining mga activities nato like Kapuso Bloodletting very important kaayo ni namo kay naghatag ni og platform sa amoa nga mo invite pagyud og daghan nga mga donors. And since you mentioned that, no, nga mas grabe ang pagpagawas noon sa dugo kaysa sa mga misulod nga midonate og dugo, sa mga buot mo donar, Miss Christine, asa mo nilang pwedeng makontak para makaipon na sabta og mga bag sa dugo? Okay. Naatay regular blood donation activity diha sa atong blood center sa Philippine Red Cross Eastern Visayas Regional Blood Center sa Osmeña Boulevard, Barangay Capital Site, Cebu City, tapad sa Public Library every Mondays, Wednesdays, and Saturdays, 9 a.m. to 4 p.m. Walk-in blood donation ng siya. Doon na ba'y kailangan dadon ng mga requirements o papeles, Miss Christine? ID. ID lang ilang dadon. Busa, Miss Christine, kindly take this opportunity to invite all our kapuso to donate their blood sa Kapuso Bloodletting ug mga adlaw. Yes, mga kapuso, tomorrow magkita-kita tang tanan 10 a.m. to 6 p.m. sa Active Zone sa Ayala Center, Cebu para ani atong Kapuso Bloodletting activity. And daghang salamat, Miss Christine Teves. Thank you so much for joining our program. Thank you also, Miss Acel.